Miingon sila nga nabuang na daw mi kay nganong nibalhin mi sa Badista. Wala dahil ko nagdahom, sa wala na ako pag-renew sa ako ang position isip katikes. Maayong gabi mga kapaglaom o welcome sa atong episode karon. Here, we could share real-life testimonies transformed by faith. Karon usa ka pinasahinga kaagi ang atong madungog ug makapadasing nga istorya sa usa ka mananti ayon nga nakakaplag og bag-ong dalan pinaagi sa hugot nga pagtuo. Bisan kon kini dili sayon. Karon ubani ko sa paghisgot og usa ka istorya bahin sa pagpangita sa kamatuoran, gugma ug panaghiusa taliwala sa pagbag-o. I'm Mary Jane de la Cruz ug welcome dinhi sa SCM Diaries. Grabe kaayo kanindot ang atong paghisgutan karon nga kaagi. I'm sure many of us have heard different stories of transformation, but ang kaagi ni Miguel ug Ami usa sa pinakanindot nga akong nadunggan. Yes, mga kapaglaom, dili lang usa, dili lang duha, nun ka tulo, apan 9 kahamiling kalag ang nidawat kang Kristo. Si Miguel usa ka deboto sa iyang pagtuo, usa ka Katoliko pinaagi sa tradisyon o conviction. Nakakaplag siya og kalinaw sa pag-ampo og sa mga ritual nga iyang nahibaluan sa tibuok niyang kinabuhi. O si Ami, ang iyang asawa, labing dasig usab. Usa siya ka katekista nga nagtudlo sa mga kabataan sa ilang pagtuo. Sila duha hapsay nga nagtukod sa kinabuhi ni ining lig-on nga relihiyosong mga pundasyon. Apan usahay, ang kinabuhi adunay paagi sa pagdala kanato sa wala damhang nga mga pagbiyahe. Alang kang Miguel, kana nga panaw nagsugod sa usa ka hilom nga hapon sa iyang basakyan. Kaya ako lubag-lubag sa Dayal na ko ang Hope Rizzo nga grabe ka nindot sa mga alawiton sa Ginoo. Dito akong gisundan hantod nakadungog ko sa wali ni Dante Villas. Ang ako lagi nasabtan ang matuod gid nga pagtulo na ang 70 Adventist gyud. Dili na ko magkaog baboy, nga dili na sad ko magtrabaho og Sabado. Sa adlaw papahulay, sa wala pa ko na Adventist, magpahulay na ko sa akong basakan, dili na ko magtrabaho, pero sa Katoliko gyapon ko nagsimba. Di mi ganahan naa siya sa balay kay masuko man sa akong magluto mi og sudan nga kanang baboy. Sakit pud sa akong buot ba nga kanang bawalan mi nga unta gusto pa man imong kaon kay siya dili man gid mo kaon na. Dili pud baya lalim nga imong pakalitan ug bawal ang imong pamilya sa ilang naandan. Ug dinha nagsugod ang pagsuway sa pagtuo ni Miguel. Kay wala na himuot ang iyang asawa nga si Ami, nakitna usab ang ilang anak na si Grace sa nahimong kabag-uhan sa pagtuo sa ilang padre di pamilya. Lang ko nagdahom gyud nga ako ang bana, nag-decide na di ay siya nga magbalhin og religion. Sa sige niyang paminaw sa radyo, mahimuot gid ko ato nga mga panahon kay kung moadto ko sa among uma nga sige siyang paminaw sa radyo, akong lubagon ang dial sa radyo kay di ko ganahan maminaw sa iyang ginapaminaw nga kanang wali kana bang Bible study nga maigo ang ako ang relihiyon. Masakitan jud ko muna akong mulakaw na siya, mudistansya na siya mga 10 meters or pila nga di na niya madungog nga ako nang lubagon ang radyo, akong lubagon ibalhin ako sa lain nga channel. Nga siya sa ako aday. Mubalhin jud ko og relihiyon. Unsa nga relihiyon imong balhinan? Mubalhin ko og Adventista. Ambot sa imo ni ana rapod ko, ambot sa imo bahala ka sa imong kinabuhi mo. Bugat kay sa ako ang kabahin nga mubalhin mi og simbahan kay first nga nasa kong nahuna gyud ato is basig unsay maingon sa among mga kauban sa church, unsay maingon sa among mga tanon nganong ni balhin mi. Wala jud na pugngan ang pagdawat nila Miguel ug Ami ang santos nga bautismo. Ug uban sa pag-ampo ang ilang mga kabataan sa ilang kaugalingon nag-research mahitungod sa kamatuoran ug sa wala madugay di desisyon usab kini nga muuban kanila sa ilang nakaplagan nga pagtuo. Yes mga kapaglaom, dili lang sila nga bana ug asawa ang miduol ngadto kang Hesus, apan lakip ang tibuok nilang banay. Ang akong anak karon nag-eskwela siya og theology sa SPAC. Muna pinakadako gid nga panalangin kay bisan sa ano mo sa discourage sa iyang kurso nga iyang kuhaon nga theology, dili gid siya mo eskwela og lain nga kurso kay theology ra gid ang iyang gusto aron daw siya mo ministry gid sa Ginoo, ma'am. Munang karon bisan pag unsaon pa dili na gid namo ibaylo ang kamong nakaplagan nga kamatuoran. Sa lain pa gyud nga mga
kanang pagtulunan. Bisan pa man sa mga nagkalain-lain nga pagsulay, ang istorya ni Miguel ug Ami usa ka gamhanan nga pahinumdom nga ang Dios kanunay nagtawag kanato. Usahay sa mga paagi nga wala nato damha. Bisan kun ang dalan daw dili klaro, ang iyang gugma makahatag og kahayag, kahumpayan ug panaghiusa sa atong kinabuhi. Salamat mga kapaglaom sa pag-uban kanako sa atong episode karon dinhi sa SCM Diaries. Kung kini nga istorya nakatandog sa imong kasing-kasing, hinumdumi nga bisan asa ka, ang Dios kanunay nagadapit kanimo sa paghimo sa sunod nga lakang uban kaniya. Hangtod sa sunod, hinaot nga makakita ka og paglaom sa matag panahon sa imong kinabuhi.